Balik ta diri sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, og karong buntaga atong makauban ang Grand Champion sa Sinulog Idol sa nakalabayng tuig. And we have with us this morning, Janelle Bukog. Maayong buntag, Janelle, and welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet ang tanan natong mga kapuso watching us this morning. Hello sa mga tanang kapuso nga nananaw karon sa live, and hello Miss Luan. Thank you for having me here sa karong buntaga. Okay. First of all, Pete Senior. Pete Senior. And kumusta naman, Janelle, after sa imuhang kadaugan last year? After winning the Sinulog Idol, daghang invitations after ato. Then as usual sad, balik sad ko kabisi sa eskwela kay sa katong pag-join ako kay murag naka-absent ko 1 week ato sa mong klase. Okay. Kuan mo gud siya kanang need gud ba? Kay para maka-focus sa kuan kay kuan man siya 1 week siya nga competition. Every night mi magkuan compete niya hasasan ang top 12 hangtod sa kaabot sa grand finals, top 6 then top 3. So mo to akong experience sa kuan Sinulog Idol. So unsa man na behind ka gamay sa imong klase de? Oh, mga 1 week yun na. Okay. But thankful sa ko kay na-consider ra siya niya, supportive ra sa damong school. Okay, so right now you are unsa na ka college na ka? Unsa imong course? Third year college, degree BSIT. Yes, That's nice. Kay murag mo na yung mga in-demand karon nga kurso. Pero kumusta man after joining Sinulog Idol, nag-join pa ba ka og other mga contests? Singing contests? Naka-join ko but kuan ang seldom na. Okay, usually sa after ato kay mostly akong gikuanan na kay is mga guestings, invitations, so naka-try sa ko nang nag-judge sa kuan sa competition na. Okay, so makaingon ka nga murag naglambo gamay ang imong career as a nagapilapir ako sa una niya karon na nahimo na sa kuan sa ka-judge sa competition sad ba. That's nice. We remember you sa imuhang ate no nga nahimong inspirasyon sa imuhang pag-awit. Unsay impact ani sa imuhang ate sa imuhang pagpadayon karon ani imuhang tinguha nga mamahimog yung sa professional singer? At first gid di gyud ko hilig ko kanta sa una. Bali si ate ra gyud, then moto na impluwensyahan ko, so nag-start na sa ko kanta-kanta. Siya maghihilig og apel og contest sa una. Ako kay kuyogon ra ko ana niya sa una, mutan-aw ra, pero at that time maragi ko ansad ko ginamuragi push ko nila nga pwede sa ko mo-appeal. So moto ni try ko 8 years old ko nag-start og appeal og mga singing contest niya. Moto ang tud nagsige na, then until now mo na. So unexpected nga usa kanang daghan na sa kog achievements sa kinabuhi tungod sa singing. So ang pag-push sa imuhang ate mo gyud nakapakuan imo para mas mulambo pa ang imuhang talent. Okay. Pero ari sad tanong kining sa debusyon nato kang Senior Santo Niño, say mga kalisdanan sa imong kinabuhi nga makaingon ka nga natabangan ka ni Senior Santo Niño? Great example lang guro connect sa Sinulog Idol that time, katong mo kuan ko audition before nag-audition ko is adto ko sa Santo Niño dagkot na unta successful ang kuan akong pag-audition niya. Kung para ako man gani makasud ko ani maayo niya, if dili okay ra sad na pa may dagang opportunity, maybe balik ko next year. But and thankful kay kanang out of pila to ka auditionees, usa ko sa nakasud sa top 12. So para imo gyud. Para ako gyud eh. Okay. And now nasay bagong batch no sa mga mosalmot sa Sinulog Idol. Unsay mong mensahe nila para sa mga nag-aspire nga maparihas sa nimo? First of all, I would like to congratulate sa top 12 nga nasud karon batch for the season 15. Akong masulti lang is good luck sa inyong performance every night. Just enjoy lang ang show niya. When it comes to performing on stage, let's sing from the heart and be natural always. Very well said, Janelle. Thank you so much, Janelle, sa oras nga imong gihatag kanamo dinhi karong buntaga.